Na. Yung uko. Kas pakaragaman. Ang kani mo series na ni. Butang na. Kay duty po si Papa Edi, guys. Depende. Hello guys, majong adlaw ng tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Provinciana anja mo larga na dai migsadyo karon ni Cristel adtong Dumaguete. Guys. Gauna-una Dante na. Bini Papa Edi dari, dapat dis Dante dia. Lakaw na. Kadlawon ba guys, alas 4 pa. Unsa man hilak ka? Kung hinababay na ati. Still guys, siya nagkuha og ticket. So danas Cristel guys, siya nagkuha og ticket kay rumaanad na siya. Isang da guys, kuan bugas. Ang bugas nga nadaagan sa rapol. 5 kilos nga bugas kay nadaagan sa rapol ni siya guys. Lion. Libre na yung nadaagan na. Diyan guys, sa Zupa Mangkado guys, kulitan sa nag-Skyflix. Tulo ka buo kay love you nak. Luoy pa sa ang anak ko eh. Diyan guys, gawat mi kay alas 6 pa wala kuno mo largang first trip dari sa Pascrap. Imbis ga dali mi guys kay hapso na mga alas 5 makaabot niya to alas 6 nday makalarga. Dalan balaban bos. Balaban ma'am. Sir, balaban. Diya guys, dali na dyan, may nakaabot na may darin dya. Iguro namang gihatod sa gitag iyang mga gamit kay sarado palagi ang kanang iyang boarding house kay matug palagi ag tag-ija dya. Amo rang gibili na doon dyan ni namahaw Miss Cristel dali kay malagi nagdali na sa kuan guys, tawid daris pedestrian kay malagi na arama po dari iyang eskwelahan sa Atbang. So orang luuza guys, kay arang paspas din dya kay kanang lagi kuno siya nga mauna na to kay lagi ni magpauhay ni bataan manang ang luuza kazo guys. Dagan-dagan na dyan taon sa gakupod gasunod ng tampong kunin dyan video kaya ang luuza kazo. Kanang sakitan bitaw ko magtanong sa anak nga mag-inusara rin sa nga na maglakaw sa kanang naanad bitaw sa nga mag-holding hands mi mohawid sa kamot nga na manang kahilak jud dyan sa porma guys. Pero sa magpa-video siya sa kaway-kaway na sa guys nga delay sa magpa-video pero hal dyan gi-videohan kaya hal lagi sa kihatod taman sa gate. Karang luuza guys kato jugang luha nga tanaw ni dyan habang naglakaw padung na to sa gate sa campus dari sa Nurso. So ko lagi sa nga hang videohan. Sunod gihapon ko ni dyan sunod guys. Now, good luck na. Bye-bye. Wala siya guys, susud. Ito na si Cristel na to guys. Kanang nisud na siya na to sa campus. Kaya wala na nagkuha siya sa ijahang load slip. Diya, magpasa po sa mga requirements. Diya, gahuwat ko dari guys sa oras. Ako dari sa Freedom Park na kuan ka nang gahuwat ko sa oras nga mag-abli ag mga mall ba kay mananaw ko og kuan rice cooker og ijahang mga gamit. Mga butanganan og sabon nga na hangi ako ka nang di na ko magdag-hanger kay na may hanger. Kuan ra ga importante ra nga kuan guys kanang
ang importante ra ni jahang paliton. Ja salamat ay kadyo sa award nga gihatag ni Ma'am Bitani. So okay ra jud nga si Cristel wa matap kay nana may ning hatag og awardaan. Before siya nagpageant ning hatag na sa daan og award. So katong award nga ijang gihatag ni Cristel kana mo to among ipamalit karon og rice cooker og ijang gamit sa kuan. Ja salamat kadyo Ma'am Bitani. Ja salamat kadyo pud Ma'am Bitani sa pagbayad nimo sa boarding house ni Cristel. Salamat. Ja kay dako na jud kadyo tabang namo na guys kanang ijahang gi-share nga blessing. Di ra pud ako ag ijang gitabangan guys, daghan kadyo na sa gitabangan. Bahala lay kunog di sa madato. Basta makatabang lang kuno siya sa kuan kanang bitaw nakailar na to sa kahanginan ja. Kanang tan oras vlog nga na ja mukalitra sa message nimo nga na nas dagi pada nga para kanang para ingana bayad sa boarding house, bayad sa kanang yun sa nga kabalaka kay kana daog na jud na kay Cristel kay gwapa lagi nga na ja. Walagi na wa man gihatag sa Ginoo pero bliss ka Diyos Cristel sa tanan kay ngano wa pagli sa mga pagpageant kay nana si award daan gihatag ni Ma'am Bitani. Salamat ka Ma'am Bitani kay harama din nimong ka maadjong tawo kanang kuan kanang mo share jud ka sa mga pareha namo ingana. Ja salamat pud ni San Blanton kay pulis pud nga siya na nag-message nga na ja nga musta. Ja habang gahuwat ko sa kuan guys dari sa kumag kuan guys nangita ko landong. Ja guys kanang mangita ko dari og kanang kasilungan. So mo na sa ikuan guys ha. Mo ni sa Freedom Park. Ja murag ipaadto pa nila ang freedom dani guys na. Kinay mga kuan gipamutang na mga graba. Ja mangita ko dari masilungan guys kay arang inita na, alas city pa init na. Kay mag kuan lagi guys nga mag-abli ag mga mall dari para mangita ko og rice cooker. Ja boarding house ni Cristel guys nara diha oh. Nara diha sa tubangan na ah. Musudra ka na sa gamayng kanto diha. So dari ko guys kay nailandong. Ja guys, ningari na ko dari sa Unitap na Unitap dari nga bag-o. Nara dari sa Kulon Street sa Dumaguete. Unsa guys habang naghuwat ko dari kay alas 9 lagi mag-abli ni chat na si Cristel nga nahuman ako no si Jan sang ginan nga pasakdon na naman sa nag-tricycle nga padung dari sa Unitap nga bag-o kay bag-o man ni sa nga Unitap. Diyan na dari sa Kulon Street dari sa Dumaguete. Diyan ay huwatanan dari guys maghuwat ko ni Ja kay asang huwaton kay pasakay na kuno sa tricycle padung dari. So gahuwat ko guys ug nay mo abot nga tricycle kay wa kuno say sinsiyo nga pangbayad sa tricycle. So asang huwaton guys nga makaabot si Cristel kay rang luya din niya dadto guys. Salamat ya. Kasakay hindi kay ikaw Rosa. Diya guys na namin dasud guys ang unang gitanaw jud kaning rice cooker. Diya ang presyo sa rice cooker dan yung sa Gesano pareho ra di ay. So okay ra man pud guys kay arong di na pud magbit-bit gikan sa Cebu dari na man pud mi mamalit. Ja igura kung kasunod-sunod ni Cristel guys kay ang kuan sa jagin sa ilang ganahan daning rice cooker. Ja kanang gamay ra lagi na rice cooker nga sakto ra ni ja. So pareho ra jud siya ang presyo guys sa Gesano 800 kapin mura pud dari ang presyo. Ja guys kanang nakapalit na sa planggana na kay nang lalagi pud sa planggana ja na dari jang giipon agi jang pamalit. Kuan kaning duha ka box isa sidlag sinina o kaning violet nga butangan ko nilang mga pagkain dyan. Sa kami diri sa taas guys kay nakuno dari sa third floor ag mga foam. So ari mi sa taas guys dyan. Aron nakagadi ka ni siya nga Unitap guys kay kuan kanang bag-o lagi ni siya. Murag July pa ni siya nag-abli. So mananaw mi dari guys ug nabay foam kanang foam lang na nipison among pangitaon guys kay mura mo jay makaya namo. So nga nila mang paliton guys kaning gi-roll kay murag medyo kaya ra jud sa bulusan ni. So mao naman ni among paliton ni Cristel kay mura may jang ganahan kanang nipis ra kuno pud. Basta di laman siya kuan sa iyang gigdaan.
Unsa guys, nakapalit na jud mi kato na may important. Happy birthday day ni Ma'am Ingrid 5. Salamat kadto Ma'am Ingrid. So sa kadto mining greet ni jag happy birthday. Happy birthday pud sa tanang nga nag-birthday karong adlaw. Especially ni Ma'am Ingrid, daghang salamat Ma'am Ingrid. Diya guys, last na mga pangita kay mangita li kuno sag hotdog nga unlan ja, wa may hotdog nga unlan dari. So mangita lang sag unlan dari nga pwede niyang gamitin. Nakakura may ga sunod-sunod dyan guys, dyan may ang gipapili sa iyang gusto. Dyan, malagi na guys kanang maluwi lagi ko na niya kay siya na lagi ko ang lala, diyan lagi dyan nakita lagi Hello Kitty ko. Mingawon ka? Mingawon di ka? Kaluoy po, mingawon di ay. Magic pillow. Kana? Pila na? 300 kapin. Kana lang, kana na. Dadan na lagi na. Kira na, tara na. 75 di ay. Kira na. Gift bitaw na ni mo ni kuan. Budget ko ba ako kasi sa 5 ko day ko konsumo niyo. Wala day ko bulag. Nga na. Ano mo doon ako buo. Wag lang, usara ka buki. Maghuot na yung higdaanan. Margyapon kayo mo ng sapinan, di. Hindi na yung color. Kana na bitay-bitay. Kawasan nindot ni mo diha. Mahilig jud siyang pink, guys. Diya wala man may nakita nga pink nga. Hello Kitty. Ayun na lang mo. Hello Kitty. Ayun na lang. Ano ba yun sa balay? Kaya tayo na kasi. Diya guys, kanang ganahan din sa dana mo palit siya. Gimahalan la si Jack kay 300 li kuno kapin. Diya maluwi kuno po siya na. Masing kuno magsadaan day kuno siya buwad sa boarding house. Diya bawal ra ba jud magluto dito sa boarding house og buwad mo ka. Raman yung buwad ning bataay noon. Kani man ni arte pero masing kuno magsadaan day kuno siya buwad og siya kuno unahan ning palit siya. Malagi na ganahan siya daning Mickey Mouse ug Hello Kitty. Pwede ko gawin. Wala lang, okay na. 75. Okay na. Salamat Ma'am Bitani. Thank you Ma'am Bitani. Bitani kay sa imuhang gigip ni Jama yang ipalitin. Kaya na lang ba? Mga manginayang ito. Kaya siya na naman tumutulong. Rin na lang ko no Ma'am Bitani kay Dugan, thank you. mahilig mo ko siya. Ili, tuy-tuy. Okay, mingawon ko no sa iliyog ni Toy Toy. Ano lang mo kay? Pila man na? Basta pag mingawon ko no sa iliyog ni Toy Toy, maghag na lang ko no sa pangitan ng bumurag iro. Walay iro diha. Ano lang na? Iro ba iro? Wala, lagi ayun lang. May ngawon na dyan ka. Mingawon na ko no siya. Salamat Ma'am Bitani. So nalipay din sa Ma'am Bitani nakapalit sa wala lang niya palit atong tag 300 kay mahal lagi kuno ja. Padung namin dito magbayad guys kaya naman dito gipang butang ni katong isang mga gipang palit mga box. Ja guys mo na tanan among napalit guys ni palit na lamang sa hangir kay hindi dali kuno sa magdaghangir gikan sa Cebu. Sa rice cooker. Ni kaning box nga bahilit isa na sudlan og mga pagkaon kay nay sig ma ilaga ba manang madyo man yung bata mo bahig og mga gamit kanang ganahan siya kanang hapsay sa mga butang ba hindi siya ganahan og kanang gubot sa mga butang manang believe jud na ning bata guys. Diya guys ni sakay na mi tricycle kay padung nami sa boarding house kaya amo ni sang happy dadton ja. Matanawon to isang boarding house ug unsay kuan kaya amo laging hiluan. Wala guys, lagi pud hangka lungkot ni hang naong guys kay magbuwag na pud lagi. Diya guys pag human na mo og panarapo na nas mga bungbong kay ang mga gitrapuhan lagi diya mong gisigligag taman kay abog lay kaadto kay wa pan lagi nagpudyo dani kay agi jang igagaw ni uli man pud og dalagit diya. Amo nang gitrapuhan ang mga bungbong pero kinahanglan diya na siya nga
kuan guys ang balikon dari kayang pinturahan kay na mga hugaw ka jog bungbung. Unsa before na siya ijang gisapinan na ijang bedsheet o ijang foam kay nagtesting lagi siya muarang bakuno sa siyang paghigda. Luoy sa kadto bata guys. Ijang gitestingan ni siya kanang muarang bakuno sa kay gamay ra lagi siya. Kiram pud kay naman pud siya harang-harang di siya mahug. Ijang mga sanina guys, diyan na nang gipang tupi, diyan nang gisud sa box. Kaya di lagi sa ganahan kanang ijang mga sanina nga gumuot diya. Namon di pa plansa dari nga gidas diya igagaw, pwede naman po siya magplansa. Gana ijang radyo nang ajuhon ng ijang hidaanan kay malagi ng bata ara lagi nakabahig ka niya mga hidaanan. Dakan baka julig hinduon guys kay na nagkalat. Kaya raban na siyang kaartihan, raban na siyang hidaanan. Hustara na diha nagkuan. Naghabol nimo. Unsa guys, before day mi muulig Cebu, nihapit pa mi dari sa Lee Plaza kay tan-aw lagi pud siya og sandals or sapatos kay nasa ikapuli-puli siya sapatos. Diya kay ramang mahala. Ang ginang sila guys nga nagbalik na lang namo puhon. Kay magalanganin nagamuhang budget man ang inagbalik na lang namo. Puhon palitan sa na og sandals nga pang eskwela. Kaya na ijang sandals kanang usara nakabuok man ang mangita pug ipuli-puli. Diya mo rang gitan-aw dari mga presyo. So di jud kaya kay tag 1,000 mahigit. Nalaw sa kuan guys kanang